Gipaniguro sa DepEd Zamboanga City nga regulated gyapon ng mga estudyante sa syudad sa paggamit og cellphone sa oras sa klase aron dili matud pa maapektuhan ang ilang pagtuon. Ani ang dugang detalye. Dili matud pa malikayan sa ubang ginikanan o guardian nga makagamit gayud og cellphone ng ilang mga anak nga estudyante. Gani nabala ka sila basig walay matun-an ang ilang mga anak kung pirmi kini babad sa gadget. Busa ang uban, kanunay nila kining ginamonitor. Na ko nga na jud siya kuan sa iyang utok. Kanang cellphone makabugo mo na sir. Por iso maghatag ko sa akong apo og isa ka oras nga pagdula niya. Paghuman pabasahon na po na siya nako. Dito lang siya maggamit lang kapag hiniram niya wala silang klase. Binbantayan ko rin kasi tinuruan ko sa pagsabahay mag-aral. Sumala sa Department of Education sa Zamboanga City, bisan sa eskwelahan, ilabi na sa oras sa klase, hugot kunong ginabawal ang paggamit og cellphone. Kini aron makakonsentrate sa pagtuon ang mga estudyante. Ever since bawal na talaga yan ang cellphone during class hour kasi disruption yan sa teaching learning ng teacher. Apan dugang sa DepEd, mamahimo lang exempted ang paggamit og cellphone sa oras sa klase kung ginagamit kini sa pag-research. Hinoon, doon nagyapon ground rules nga ginasunod ang mga estudyante subay sa mando sa mga magtutudlo. Although we don't confiscate no cell phones during class hour, but meron tayong mga ground rules no sa classroom no sa mga rooms na may mga rules tayo no, during teaching learning process, naka-mute ang mga cellphone, nakatago ang mga cellphone. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mama para sa One Mindanao.